Ay sa, pre, sure na dyan na itong tirada, magkantak-kantak pa diri ha? Sure na lagi ni, kwarta-kwarta na tani pre. Unsa naman taon ka, oy. Inyong makitaan tang kagawa na ni pre. Hindi kita ito makasapa na ni. Di man tama kasabanan ni, kinaman tayo mga plano pod. So, may plano ni mo pre. Oh, tawagan ng Espirino ka. Ha? Well, tawagon mo Spirino. Buing, mo na look out na to ron. Ha? Mo tayo look out ato. Hasta mang tanga ato. Oh, tawagan na. Dino! Zaman! O na sa Espirino, kaya na ko sugusin mo. Sa mukha na ning tawharan ay lami agduklon oy. Alisa. Sayap. Kana ninyo oy. Disturbo kay mo ba? Natulog pa ko ba? Sa may tuyo ninyo sa kuha. Timon ka na mag-look out ba? Ha? Look out? Usay look out? Ikaw magbantay dito ba, kay basig mo abot si Kagawad. Patay, masabit adra. Aw dili lagi, tagaan tagag milk ko niya. Bantay ka, isa ka galon na. Aw, maskin bang isa ka container? Ah, sa container, isa ka galon na lang na. Utay dili Espirino, katudluan ta ka. Dali. Dabi na yung cellphone nyo, katutudluan. Ano Espirino? Kita ka ng Blue Messenger. Ah. Bisita ni mo na. Ah, Yep. Kita ka ng Kuya William. ah, Bisita ni mo na. Kita ka ng urag kamera-kamera sa gilid. ah, Bisita ni mo na og naas kagawad, ha? ah. Klaro? Lagi, Oh. lagi. Oh, sige na, tasi na ka. Ang naas kagawad, kasi bisliton. Kining kapira. Oh. very good, very good. Basta na. Basi na. Mula sa midre. Ay, sigta na tanga ah. Ah, naman tong puntos nga kontra na to, pre. Relax lang, mabot talaga ito ron. Ay sa pre. Si plan B ni mo pre. Unaan ni, oh. Dalig baktas dira iya kay nagsugo dito sila dito ba. Mayo pa daw? Doon na lang kayo. Lagi parat sa to ng kwartahan. Tara. Uy pre. Asa man mo? Ano yun, truck dito daw? Unahan. Asa na pit? Lasunhan ra oh. Ay, sabay tara sayang kung kanya kong kwarta oh. Tara, upanya nang tag kwarta. Ay, pwede na pod kung madaog ta 50-50 rata. Sura na mo 50-50 siya ya. Lagi, mura magway salig ng tawhanan ay tara. Bantay lang ka. Tara na. Kanan yaw-yaw. O pre, pagtisi na dagantog pre, kay pre, kwarta-kwarta daw niya. Hari-hari ako ha. Yabi, ditani. Oh, i-relax lang yung kamot pre. Oh, di ba? Uy, naman di kalaban na yun. Oy pre. Ay, naman, kalangaya po ninyo eh. Ganina namin yung paabot niyo ba? Huwag may kalaban. duha oh. Sige, sugtira. Oh, ano, dadalan mo kwarta? Si dala kwarta. Saan mo pagsugal kung may kwarta? Buang nga Gcash sa tong tirada diri ah. Yati, kahitik ba ni mga tawhana? Ug masakpan ta ba, way ebidensya, di ba? Adyo yung mga tawhana. Sakto pud bitaw prino. Sige, taguin na ninyong kwarta. Ah, sige. Jikas lang, jikas. Oh, nara akong cellphone, Tapuin niyo yung kwarta. Jikas lang ha. Oh, sige. Oh, Jikas. Are, ilaman ka. Patay mi tulo. Sigatos. Oh, sige, larga. Sige. Tay sa pre. Ripinga sila daan. Napa day briefing dari. Unsa day ka, nakatalo ni tanan eh. Plano, matay. Illegal na siguro na inyong trabaho dari. Ikaw ba, reklamador kay ka? Paminaw lang di ah. Sige na pre. Pag mutingo ganang messenger, butak nandito. Ah, sige. Maminaw lang ta sila ha, para masugdan na itong sugal dari. Hingaw man. Ay, tama. Isnga na ko silang tawag bi. Mugana ba ni? Oh, barosa. Oh, patay. Oh, daw ni Hasen. Jikas. Tanawa na pre, nabot na ba? Okay na. Isa mo, isa. Okay na. Sina. Oh, Patay. Ingon sila, messenger, Kuya William, o kamera. Uy, gana malagay. Ari ah. Hala pre, ninanawag. Pre, tanawa daw si Pirino ba? Pirino? Wala si Pirino yun ay! Bagal. Ilo Pirino! Nala si Kagawad? Wala man si kagawad. Ngano nanawag man ka? Aw, itistingan lang na ko ba kung gana ba ni? Ay, animal ka mata! Tara, balik ka! Tara! Kay Claro Pirino ay! Hindi Carlos Pirino ay! Pirino ay, Claro! Jugal! Jikas ka pa na! Patay kaya po may. Patay. Na! Sinta mo, sinta. Napuntahan eh. Na! Wala ko'y balance sa Gcash pre ikaw. Ala pa ko sa gatos dre, makasugal pa tani. Ay, wa naman na kay kwarta. Pasin na Dre, magibukay kwarta Dali dyan. ka, nanorot kong 300. Ipakas ina yung kas diyaw. Yati, di magsilbi ni. Pildi ko bro. Di ko palkansi. Tugan na mong kagawad. Bad! Kung saan ang pugadring tawanan ka?
Sige, kung isa na. Ni nagsugal dito ba, di ba? Bawal ba yung sugal diri Isang na nagsugal di ay. Kato, itong mga tambay sa ato ang barangay. Katong mga palahubog. Oh, kato. Grabe ko ng mga tawana basta mga balungon. Ano sa mga ipandula nila dito? Naghantak sila, Wad. Antak. Oh, dagko pa yung kay sugal. Sure ka na yung mga istorya? Sure, kayo eh. Paits kay Wad. Ako, itong kwartan mo ba? Tay ka ha? Lagi. Dagan makakwarta. Oh, tungai ko ha. Si tungai. Hala, aturo ko sila. Sige. Uy, Pirino! Nagkunsa ba ka diri, Wad? Naam na nagsugal diri ah. Wala, Wad. Uy, nagsugal diri, Wad. Ah, ikaw siguro look out nilang buanga ka ba? Unsa man tong nadungan nito? Hari patay. Wala mo kakabaluan na, Wad. Ah, yati kang tawana ka langan-langan nagkakontrabaho ah. Patay, tawagon na ko sila. Patay. Are, may are. Patay. Are. Patay. Are. Baro. Are ah! Uy, nanawag na. Murag mo na ni ba? Di, usaon man nato ni. Aw, Plan B. Unsa man yung kabuang ninyo dre ha? Kasi kabuang. Nakantak-kantak mo na mo. Kasi kantak. Pataka ro man ka diya kagawad. Kasi pataka. Oh, tanawa oh, na may pulbos niya. Napajibat to. Unsa man na oh? Pataka ro man gawad na mga Pinoy may kadayawan ba? Kasi papaktis, no? Pas merito, baktas kami. Yati, sure mo? Namo ko ni-report sa kuha nga naghantak daw mo. Ah, hantak na. Kabalo bitaw nagbago na ni Wad. Galaw-gaw. Kaya anak kayo. Tawahan na to. Gamay. Lawgaw tong bata to pataka report ng practice naman na sila kadayawan riya. May pagtiwas kung tapos akong motor dito ah. Oh, na-escape no. Oh, pasi na tayo.